pagtagad no. Pila ka ni usak ka lalaki nga patako lang sa nga Jinggoy. Okay. Kini siya na migala buhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Jinggoy. Kini ako problema sa kong asawa ba, marag buot yun akong dughan ay, pero lisod akong pangungaon niya tungkol kay may sakit lagi taon nga tagdugon kayo, pero aron yung masabta no, kung ano, inaniyaw na ko pagsugod ng tanan eh. Ang dalaga kong kulang na, ang iyang baba nagaya-ya, sa kalipay karon inayran. Way lunok naguga na lamang, magmahay ka man anang, naiwit ka na gyud sa buhilaman, sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan, isalikway ka ng imong pagsalimuang, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tanawa si tatay naghulat sa lantay, si tatay duula og unya pagbudbud mong duha. Kinira ba si nanay ko, may aom sa paa, dapit sa itaas aduna, usab siya'y dakong samad, uyon ang purba sa iya, daw na igu sa atsa, nakakita siyang karambula, ug sa ubos iga, isalikway ka ng imong pagsalimuang, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tanawa si tatay naghulat sa lantay, si tatay dula og unya pagbudbud mong duha. Ha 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 ha. All ay kasawa day. Alisa ka yun, be. Uy ngano na sa ngano man day. Basta kay Alisa. Ay bida unsa kay tuyo sa dani. Pagkawat sa buko-buko ba klaro. Wala ginanay, pauso na rin sa akong sista. Ay pray gyud ni asawaha oy. Dali na ba? Nanalagi ko kadiyot sa. Oo, sa man eh. Ibira sa kuha niya akong karsonis, be. Kay maglisod ko hubo. Sabihin ko pagkawat sa buko-buko da. Ay, karon, ini kahubo na akong karsonis. Nadaan gyud lagi ko. Ina pa, kay naglisod ko hubo. Kutasan ko, kumasikog tuwad. Ikaw ba, maglisod mo gali kag lakaw, utasan ng magali ka, kanin sa dinuon ni Misul nga huot kay nimo bida. Kadaghan mo kasunis na luag kayo. Ang ganon, Asan mo ito tag 3 metros imong ipatay ni Ida? Ganon, kuhani kay Piting. Ay, nalang ko si reklamo diha, good. Tabangi ko pa. Lagi bebe, ari be. Sige, bira pa. Bira pa. Gusto mo sa siya magbira. Uy, mura magpagpusog tarong nga ba? Ang aking hulbot ako sa kasunis mo badam sa motel. Sige na, uy, birahag maayo, uy. Lagi ni Arab. Sige pa, bira pa, gid. Sige, sige na. Lagi. Day. Ay, agay. Day. Agay. Unsa man? Nakalahos ka, ha? Nakaluwas ka sa kahuot sa imong kasunis? Nalahos ki doon ako. Ay lang subag-sulob na tao na na. Kaliti ko baong kalsunis, be, kanang muinat. Kadang-kadang na imong gipatahing Ida, inat-inat pa na po. Si Lisa, man to, nagpatahi ni Ida. Si Kayla, man ko. Karnam na ka? Agay. Pinagastos sa danis. Basta paliti ko, kanang muinat. Unsay ako gipalitaon nga, di ba? Ang kagoy tayo pirmi nga, overdraft ang pirmis trabaho. Basta paliti ko. Ay, wala gina, sobra lagi, ni Jildo. Agay. Kaya ko dugan. Day. Agay, Day ka na, day. Day, Agay. day, day, palit day ta, day. Manglutang ko. Okay na. Ha? Okay na. Tabi kayo magtiwas kong ilis, be. Siguro ko, okay na ka? Okay na lagi ko. Tabi sa diha ba? Oo, sige. Ay, pahit na di sa waha, ay. Tawa na. Oo, saan naman saan? Kautasan niya kung buko-buko, be. Katul kayo, dali. Ang kakidot! Inaani ako asawa, abot paray ko kaniya o pagpanghasol yun yung iya na ako taon. Unya? Day, ato na ko ha. Nanay mong baon diha ako nagisod si mong bag. Sige, arin ako. Salamat ya. Ay, dong. Huh? Ang kasunisa, masay manlimot ka. Ingon ba ka ito nga, katong
Kuan ba nga palitan ko nimo og ikaugma, di ba? Kaya inato gyapon nga style pero katong muinat lang katong stretchable ba? Ha, porbida sa nimo, stitchable sa nimo pagita. Sige, ato na ko, kay malatin ako. Malati? Malait ko, nung sama Ay, kay. ay, do kadiyot sa. Unsa man, ha? Itagaan, itagaan ko nimo sunday, unsa man madudlay ko. Kadiyot sa ikaw sa ko buko-buko. Malita sa puti mo. Tasa ba? Pagkakidos! Sus, pre. Bida, pre. May lagi yung nakaanhi ka din isbay, pre. Ang ano man, pre. Oh. Nice, palitaboy yan eh. Pagkita ni mo, kinaanhi niya, yung mitabo nga di, ang ngita niya, pre. Tinulog yun na, pre. Ano, day, ang di mo matos, bay. Ang siyong pangitan, ako tultul, boss, bay. Tubit ako na inyo, pre. Wabang ka dito, pre. Awa ko tao. Niya, ano ko kabalik? Na, mubalik ko aron masuguan ko sa asawa, pre. Ay, porbida ng istorya. Kaya nga, gisugo sa ka. Oo, pre, ay. Sugo ko. Porbida, ginibayan na, eh. Ano sa'yo gisugo niya ni mo, pre? Isugo ko sa pagkaok sa iyong buko-buko, pre. Bida, gininglisa, eh. Ako, di Carla, di, eh. Pre, Bida, pre. ginibayan na. Niya, wasa ba ikaw? Di mo niya, ikaw sa ka, pre, ikaw sa ka. Ay, may tao pala, pre, kay muragi ko tosa man. May sakit na. Yung mga asawa, pre. May sakit na. Oo, pre. Ha? Oo, sa may sakit na, pre. Kuan, pati liver o kuan, kanang gallbladder stone. Nagawin sakit sa kasing-kasing. Sus, may nagiling may sugot na lang ko, pre, kay delikado mo dito, mari mo, manugo niya din mo tumanan, pre. Wa day siguro, atake na to, pre. May gali, kay wa mo ba tao sa bra? Bra. Sunod pre, balibari tao, pre. Uwa, hindi ba yan, eh. Yan, pre, yung cellphone mo, sige, nagbanting, pre. Ay, ako ng sawa. Kadit, ha? Hello, Day! Asa pa man ka? Di ako ilang pre taboy, Day! Nakunsa man ka diha. Suroy ko diri, Day! Paulit na ko nung mari. Nga ano ba, Day? Magpakautos ako buko-buko. Sumarisip. Sumarisip. Tumarisip karon paulit na pa. Ipasa na ba ya ko ngari kaya ako rang usa. Dali na ba? Lagi na ako, Day! Sige, bye! Bye. Ato na ko ninyo, bay, ha? Ato na ko ninyo, bay. Okay, pre, sige, pre, sige, pre. Sige. Bida, istorya to na ako, bay. Istorya, dili to tinuod. Usi, dili, kakawayo na timong usawa ron, pre. Dili. Waktu sakit ako sa taon, waktu sakit istorya na to na ako. Mapakaw to niya sa buko-buko. Sa usingan. Wag yun ko ka uli na yung taon. Nag-inom pa man taon, may sa akong kumpare yung duha ka grande taon. Unya, samtang nag-inom, eh. Mo ni, pre. Salamat, pre. Dili, kakawayo na timong asawa ron, pre. Bida sa inyong biyaan ko noon siya. Uy, hatos na. Magkabiya ka sa mga asawa, pre. Bida nga taon di sige taon na ako biyaan. Kaya trabaho ko, biyaan mo na ako kasi ko sa. Trabaho, pre. Ang mo sa nugin mo siya na doon, pre. Biyaan ako, pre, pero mabalik saan ko. Baka kidrop ka mo, pre. Sa inyo, eh. Mulalis, ano? Pre. Ay, pre! Kasi daw! Palaya sa maso. Sabi? Bijing ko, pre. Pulbida, pre. Ano? Sabi? Problema, pre. O sa problema? Ay, naku, ako problema, pre. Tawa, o sa problema, pre? Wali ka problema, pre. Wala, ikaw ang nunay problema, pre. Ha? Nga naman? Dito ko gikas inyo, pre. Kita, pre, pag-abutan ko ba? Ang iyong asawa nga ako naabtan na nagligdas sa saog, pre. Ha? Dali, pre, pinapasa to, pre. Tuwa, gidas mga sining hospital, Ay, pre. binuwa niya, pre, ay! Lagi na yabang na siya, ay. Apa sa to asawa ni mo, ito hospital, ay. Ganto to sa mga silingan. Ang ginoo ko! Yato din ako sa ospital, kay maroon kulbaan taon ko sa sultan, presido taon. Unya, ang iyang isulti na ko, kulba man, unya, pag-abot ako dito sa ospital. Ikaw day ang bana, sir? Yes, Dok. Unsay sakit sa akong asawa, Dok? Bago na yung iyang sakit, dili ni basta-basta. Ha? Sakit ka, unsay sakit sa akong asawa, Dok? Ang iyang sakit, mauni gitawag og high-tech. Ha? Unsay sakit? Oh, high blood og diabetic. High-tech. Unsa? Ay. Ay, Carla. Ay. Buhi ako. Ay, buwi kayo. Pinakukdian ako simpirno. Sulti ka na. Pinakuk si Satanas ning akong gikaatubang. Bida. Gwapo sin mo si Tanas niya. Ako magurikod. Usahay, magtakupan man na siya, Gwen. Pero ang tinuoit, bati kina siya nao. Ang Dok. O, laki. Ang
tanga, be. Tanga lang yung maskara. Probida sa nimo, di ni maskara. Uy, probida ako. Ang taon ni tinulong na ako. Ha? Di ni maskara, original eh. Oh, di gede kasi satanas. Eh, guwapo man sa to. Oh, unsa? Abi na kung nagmaskara lang ya. Batik gid og naong baya si satanas. Si satanas. Ay, kidot kay ikaw. Ako taon na yung mga bada jinggoy. Oh, ikaw din itong chingkoy. Kailan ako? Oh, dong chingkoy. Day. Dong, murag maglisod na mangkit ko. Doon na lang ko ihangyo. Kami na hangyo niya. Ay, maginana, di pa kamatay. Yabag man ka, uy. Kasi may nakingon mo mamatay na ko. Nagmilit ko taon. Taka lang ka diha, uy. Huwag may ihangyo, manamilit na di ay. Tumpan ko ng liog mo diha. Ah, bisa sa istorya ha. Lisod gali kag bangon. Magpagak gali kag bangon kag kimihi. Grabe sa lisod gali kag tawag bangon di imon. Tumba na mo liog. Bida mo. So, ayan ba? So, kaya sabay hangyo mo ba? Ang hangyo lang ako nung sa may tabo ni mo. Minyo kong lain. Di taon na yun. Di gyud kay lisan na. Tumban ko ng liog mo na. Kung sali mo hangyo, sige tumban. Kauta kong buko-buko, be. Ganin na kayo ng katul. Grabe yan, naging katulad gali ba? Diri dapit ba? Asan Kauta dapit, na, Lisa? diri dapit. Carla, lagi ko diri ko, Lisa. Diri dapit ba? Dudayo ko atong pagka-hospital sa asawa. Di ba katoy nartil na tao niya? E bilang adlaw, nagagawang dahil sa hospital. Unya. Ah. Oh, pang day. Day? Ah, Ayaw sa ba? Kauta sa na kong buko-buko. bida. Gahapon ka, karon ka to sa trabaho na ba ko? Bida di mo. Unya, aragot. Kaya sa iyo pa kaayo. Diri dapit. Kanay diri pa kay katul kay dali. Ako lambi, men. Nakita tao. Yaw-yaw ka nga no, di ka kauta ba? Ay, ay. Kibot-kibot ng bapa mo diha. Gusto kong atakihon na sad ko. High-tech na ba niya akong sakit? Ay, take. Sao mo atake, bago galing ang gawa sa hospital, takihon mo ka. Hindi dapat ang tori sa niya, ay. Buot kay ka. Ikaw ko rin atakihon, oh. Kaut ba? Kagatul kay diri dapit. Di, oh. Nakatuog yung tao, sige kung kaut sa buko-buko akong asawa, ay. Iyon, akong sa rasa. Uy, hapit na sa utso. Maligo ako. Uy, ako cellphone. Uy, sino? Hello, pre! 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 Pre, nangutalan si Sir, pre. O nga sa man. Pujuti pa kuno ka karon. Bututi ko, pre! Sa'yo pa man. Kasi sa'yo, pre, nahapit na magaling na Jess. Ha? Bakas ka! Patay din na bungulklak niya, eh. Ano yun sa pre? Kaya mag-ili ko kayo. Sige, bye! Ay, nampak. Ha, tanaw, nagli ako bulklak. Spida. Ako ka na sulka ka na sotso. Patay mo din yung bulklak taon. Agrilo sa bubungbong taon. Maligo ako. Maligo na ko. Padong na ko ligo. Ako kasawa. Mura din na nga yung baba. Unsap ka di isulti. Dong. Ayaw unda nga ba? Kauta sa akong buko-buko. Tampak. Litigay ko dahil patay ko. Patay ko sa akong amo dahil. Kay patay mo na relos tumbong-bong. Magilis ako. Kauta akong buko-buko. Gilis si Maginas. Bungbong. Ibubuko-buko. Dong. Mao ni problema lagi taon kay kini ako asawa taon mo dahil sakit-sakit ba nya ingon na ng doktor nga ang iyang sakit high blood ug diabetic probida taon di ko kakasaba kay basig atakihon niya taon ni og tinuod din niya sakit usaon man nako siya nga murag mugara man hasta ko trabaho na piktahan taon na niya kaut sa buko-buko sigil ko galit nabalakan ko sig taktak ko niya ako trabaho ba kay sigim ko galit ipakaut pa man sa iyang buko-buko una ko kalakaw usa man ako buhaton niya ako asawa payog tabagi ko bam. Doon na ba'y sakit high-tech niya sa Bible? Sulti ko nung kubam, Jinggoy. Hello, Ate Pres! Ate Pamina! Good morning! Hi, Jenny, Jennifer! May nga Jen! Sa tara mga tao po nga may gamit sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyong tanan ha. Mali the best kay natong imno nato ang SED Panyawan Coffee Mix. Suman ato sa rin yung imno nato mga dagko kung padawang tas trabaho ang SED Panyawan Coffee Mix. Mao na i-better nga makapabetter sa ato ang kalawasan. The best kay din. So Og okay, pasalamatan sa nakuha tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga
high blood, cholesterol nato, katong taas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule. Inig paniudto nimo mao gihapon. Usa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule mong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Mao gihapon, una ka manihapon sa gabi inom na sa kadaan usa ka kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule. Ug alang atong na problema gyud kayo bahin aning kidney ug UTI, ayaw na magabalaka, di na mo mag-uul, di na taangang mabalaka mag-uul ana. Tungod kay tuna na tambal, di na makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O pasalamatan sa nako ang ato ang head diha sa Linantuyan Barangay Linantuyan National High School, si Sir Reggie Cadallo ug sa iya pong mga maestra po din ha, si Gina Moore Aligado ug ingon man si Sir Mariel Bailistin. Thank you kay ninyo. Salamat kay ninyo, ma'am, sir, sa inyong paggamit sa tuang Sed Liniment Oil nga the best gyud kayo mabuwagtang sa tong panuhot pamaol para kit sa klawasan barkos Benz katol kuto sa kabataan nila kayo pagyuta sa tinggi kung mga plasta sa tuang Sed Liniment Oil nga nara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika yun mga igsoon mahigala mga pinangga na mo tigamitan o tig paminawan sa drama no nya adto ra kita mga higala mo pakapalit o tinuod nga Sed Liniment Oil sa butika ra gyud wa gyud na sa gawas ang Sed Liniment Oil ha original gyud na sa butika ra na. Tip ka dyan na. Bliko. Dahil isod ba kayo, init ron, naghanang katos. Init, oy. Naghanang magkatos gawas. Grabe, basta tungod kay ma-dry skin ka, makatulog din mong lawas. Oo din ano. Oh. Muna nga sa butika tapalit ha, butika. Di, pwede ra ka mahaplas gyud og Sed Liniment Oil gams iniglak ka mahaplas gyud ka kay para dili mag-ugay mo ang panit ba kay oil mo nang siya. So dipinsa pa sa dinggi nga lamok. Kay wa man gyud dinggi kay perti mong initas kalibutan. Grabe pong gam kanang napundo ka ng mga guma ka ng malitid. Nga din na, oo. Grabe ka na. Nya, kuha lang, kanang mahaplas lang ta sa ato ang Sed Liniment Oil kay para di mangatol ang ato ang lawas. Okay. Sa tambal sa katol, di pa gyud mangatol kung mahaplas ta. Kana sa dekatugams, importante kay na. The best. Muna nga, adto kita palit sa butika mga Pagdugib isa. ko, gams, kay nakapalit pag ko atong mga kahoy dito sa pagdrama to dito sa Liluan. Oo. Liluan Leyte. Leyte, oo. Atong mga Sa nitibo dito. panahon na ilan. Mga nitibo dito na maligyam to silang mga gisuod og kaning kada bitawng batol sa mineral water Oo. na yung mga sagol dito, mga kahoy unsa pa na diha. Nipalit man ko kay ingon sila mayon to sa plaza kada panuhot. Butangan lang kuno siya akuan. Mao ako ibutang gams ang Sed Liniment Oil. Mao ako ibutang ug maugi ako i-plus kada gabi. Muna, Best gi kayo. Nindo kay gams. Ang imong hunahon na ba mo yahay wa ko Yahay, sa gamit ka na. Lagi? Muna butika ra kita. Og di ka lingam sa Facebook na gams. Unya ato sila pasalamatan ha sa hangtod karon nagpabili ng ato ang Sed Liniment Oil pagka number 1 sa market. Grabe. Mao sa nagisulti ni Sir Jerry nga pero biyag lang number 1 tagam sa market karon. Natural. Tungod sa kaepektibo sa ato ang Natural yun na, Gams. gamit nga Sed Liniment Oil. Sa tanang haplas ba mo gina pinaka-epektibo ri. Yan nga si Ida-Ida, manghaplas siya, manahi ni siya, manghaplas siya og Sed Liniment Oil. Liban ako, Ida. Sakay sa gabal-habal, nga manghaplas siya og Sed Liniment Oil. Mo ni ba pakupas si Ida da. Unya gams sa Facebook sa gams. Oh, Basta maglayo-layo kas butika lang nila. Facebook. Sa Facebook ta nya ato lang ang page sa Seed Marketing Gams. Nya i-type na nato ang Panyawan Herbals nya. Ayaw kalimot nga ato i-like ang page pangigala. Okay. Magkita ulit ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products Seed Marketing papalitan po nato sa Shopee. Shopee. Sa ato pa butika, gayo ta Shopee. Butika Shopee. Mo na. Kaya agree to gams sa atong nasugi mga golden age wireless gab dila na kutlon talo. Ato lang sa walo-walo kay design ra balik mo ginagmay lang ba. Si tigamitan ni manahi na sila gams kay mo man trabaho. Naman na ba lang? Oh, Kaya ato pra bang i-greet si Kapitan Albert Bubat, ang maabot po tungkol siya sa lungsod sa Paglaw. di ba ginaangay sa Skusyal gams? Mas may pa mayor gams. Ayo, kutsiyala sa. Sige. Kanya diya gams sumagdak ko gams sa Rocky Paris ha. Si Julieta Estula Bibihinon Bibing Alcanzado. Alcanzado. Marta Castro, Odi Fernandez, Daisy Villacroz. Ay, sa ako to. Kuna ko sa Alice Largo. Og si Oding Jatoro. Okay, diyan lang ko to. Diyan lang ko to. Okay. Salamat kayo inyong tanan sa paggamit sa itong number 1 nga plus ang Sed Liniment Oil. Ma'am!
Thank you. Sen, celebrity ko din yun. Isupin ka sa Sid Marketing. At itong mga igsoon ha, ayaw kalimot ka ng ting init. Itong mga tukar ka ng mga funggos, no? Ng mga pangatul-katul sa tumpanit. Ayaw kalimot ha, ilabi na sa ato ang mga igsoon nga mag-atang itaw, dilang tubig, maagas, sukad laon, white magtukong dito sa dapli sa kuan gripo. Gaagas, ani maligo na dyan yun. Sen, celebrity ko din yun. Isupin doon ka mga sangkap gulot na tayo o papaya extra para magpabiling kitang hamis, younger looking kutis artista. Ug doon naman ganay mga pugis-pugis, mga up-up doon na pa kay blackheads or whiteheads. Sen, celebrity ko din beauty soap. Gikan kani sa Sid Marketing ha. Labi na kanimo diha Honorable Jessamine Labeste ang SK Chairman diha sa Danglong sa Oslo Cebu sa imong SK Council. So tiis sila sa paggamit sa Sid Celebrity Kotik Beauty Soap ingom na sab ni Glenda Hudar ang Barangay Secretary and Treasurer Teresita Dumapig Barangay Danglong sa Oslo Cebu. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. atong sender si Dudong Jinggoy. Jingo. Oh, simple rin ko ang Dudong Jinggoy, Ate Pres. Good, kini ang asawa nga purte kaparaygo na, Ate Pres. Sige tao pabaray, kaot sa buko-buko, ana. Hanto, maliit ka lang gitawon siya, Ate Pres. Maliit siya, niya. Madugay siya, kuyawan siya nga mataktak siya sa trabaho. Saan ko niya ang asawa. Iya man sa itulirig nga Kuyawan mo siya, Ate Pres, na may gibati ang asawa, na may sakit kasi kasing. Ha? Naam ko nun siya sakit si kasing, mabit itong high-tech, katong high blood o High blood og- diabetic. Mao nang mao ko yawan niya, ang iya pinangga niya ang asawa mo nang ialag yung tolerate nga kauto niya ang buko-buko sing asawa. Mao na nga, Malito. mali sige siya galit, ko yawan siya tagtag. Trabaho, ana. Istoryahon lang yun na ni mo yung asawa dong, Oo, yun pasab talag maayo nga Pasab malito talag. dahil wala tayo trabaho. Ingo na day. ba tao siya, Ate Pres, nga, bam, na ibabasa diya kadang high-tech nga sakit sa Bible. Naagapon gid na. Di ba, Bam? May usaban ba, be? Bam, Kasi nga na neto si Indel Gulian. si Chingkoy, Siyempre, Estrada. tanawa ko no, waba manghupong ang yung mga tiil dapit sa kiting. Kaya kung manghupong na itong tiil dapit sa kiting, usan na mga lihanan, nga doon na tayo sakit sa kasing-kasing. Nga kanang muhangak sa di siya kalakawuglayo, tanawa ko no. Pananglita nung maniyang gibate, kanang yung sige pagpangatol sa buko-buko, unahan na pagpayo dito, doktor, kaya basig side effect na sa iyang. Diabetic dili. Dili, basig nung gano'n na itong markaron para sa high blood, niya, na mo side effect na yung pagpangatol. Naay ko an. Oh, unahan pag-adto, pag-update. Psychological lang yun, Ate Pres, mga tol siya, ana, iyang sakyan-sakyan lang yun, gamay ko, pakatol, Basig siya. ko ano gulat, press na ako. Oy, tingali gway lugod. Bitaw, no? Kanang buling ba? Ito man ang buling ba? Kanang di maligdan. Dahil naisakit sa tao nga mga tol, press na ako, basta magduka na gani ko, mga tol ako anak, kahit matug na matug. Ah. O nahin ko na ana, so tanawa Ako lain. Ang ako kung duka na jika ko, mura kong malibat, mura kong malipong, di ko sabot. Ako sa Ate Pres, mga tol akong bulsa ko, wadyo kay ko. Kaya ba matug ka? Kaya ba katulgon ko ba niya? Kasi ko matug? Lain akong panan, murag mag-ana-ana. Weird ka? Oo. Ako sa, lipong-lipong ka. Dili malipong, akong mataba, murag, ganun Di ka murag. sabot? Oo. Murag basta katulgon na dyan ko. Oo, Di ko normal matug. yun, Ate Pres. nga anasad ko nga mga tol ko, di ba ka nakakaon sa allergy, pero duwali siya allergy kanang sa ako nang gingon basig side effect na sa gitumari ng tambal kay basig na siya gitumari sa high blood. Apan nugwa bang gani, adto doktor na pag-ayo na iyang high blood basig mao na Asam na ka to sa skin disease, bam, ato rito. kuan kung kasing-kasing adto man sa mga cardiologist gorolan. Ang kanang pangatol niya, Internet. skin clinic na. Asa kung sa panit na sa diretso na, pwede mo dito sa diri sa kilid sa may Velis Hospital o kanadi ang clinic ni Dr. Dondi nakalimutan ko. Dili, Doon di kita, Santa Claus. dili ba kung taas mo sugar, mga tol ka? Nay Diba? na no Ha? na classes O, pa ko tingnan na mo ko una. no. Oh. Diabetic ba siya? Unsa gile? Unsa gile? Basi ko na basi kagino na siya. Di man mo kagid ang buko. Ari man sa buko-buko Ang ka. mga kagid bro ari mas Pero tikil. paminaw. Ay, dahil kagit sa buko-buko, eh, dahil daghan. Uy, tiil ka, Ate Pres, ay, kagit sa buko-buko na. Mo ba? Diretso tas Aplas sila na. Panyawan. Panyawan. Said panyawan. Diretso ta sa final. Sige, sige. Pailan ba kay Juan 5 versikulo 8. Si Jesus mingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Kani diretso na mao na ni final. Kag moingon ka budangop sa tatong Ginoo, labi na si Jesus, wala nay makulang bisag unsa pang katula. Wala na magpilbosan na sa kita da na tanan.
Oh, doon na may gingon diri nga. Ay no, kumuagit po pa sa kanang mga ingnotar representante buta-buta daw sa mga archangel, kare si Saint Raphael archangel kay kung gitawag mo siya medicine of God. Pwede Aha. sa. Oh, dangop na lang ana dong. Dangop lang, ay. Ano na sa ang doktor kay may gingon nga doctor of the flesh o doctor of the soul. Kana. Oh, pakita sad ngadto ha. Aron mahayagan ka. Usa ka lulo giaway ang apo. Kano ay katuloy ang buko-buko? Nabiyuda ang apo. Anak. So, nabiyod ako po. Ang apo ba nabiyuda na? Ya, nga naman, lolo. Ang lolo, buhi pa man. Nagtuko ka pilang lolo nga nabiyuda ang iyang apo nga magminyong usab. Di na. Nga naman medyo pa magkagusag apo. Nga, noon bata, pagka nga biyuda nga, dagka na magkaganak, tulo, upat. Nga naman medyo pa magkagusab. Niya. Dadaan siya. Di man magka-outlaw. Salamat po na natin ito naman noon. Doon ako ang pas